Wala pa'y klarong schedule sa Civil Service Examination dinhi sa Rehiyon 11. Kini ang gipaabot sa Civil Service Commission sa tanang mukuha og Career Service Examinations. Matud sa CSC, ang mga gustong mukuha og Civil Service Exam di na kinahanglan moadto sa bisan asang opisina sa CSC. Wala na apil ang Davao Region sa mga mudawat ug bag-ong mga aplikante alang sa CSC exams sugod karong adlaw Enero 12, 2022. Prioridad una sa CSC karong tuiga sa CS exams ang kapin 17,000 ka mga aplikante nga unang mi-apply niadtong Marso tuig 2020 ug Hulyo niadtong 2021. Nagplano ang CSC 11 nga magpahigayon og tulo ka mga CS examinations dinhi sa Davao Region nga himuon sa Marso 13, Abril 24 ug Hunyo 19 ning tuig. Apan kining tanan magagad sa kamanduan sa CSC Central Office. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.